Sa tatlo ka magkasunod-sunod nga tinuig, liwat nga nabaton kang San Jose de Buena Vista Municipal Police Station ang pagkilala bilang Best Municipal Police Station sa Rehiyon 6. Kag nalakip man sa top 3 sa national level matapos nga nag-top 1 kang tinalikdan nga tuig. Sa ginpatigayon nga media conference, nagpabutyag kang pagpanginbulahan si Police Major Jeremy Ian Magbanwa, ang Acting Chief of Police kang San Jose MPS, sa workforce kag collaborative effort kang anang mga tinaho matapos nga nabato ng nasambit nga kadaragan. Namanaan nga antis na belang nasambit nga pasidengeg, may mga parameters nga ginaset ang National Headquarters kaangay kang administrative and operational accomplishments. Sa bahin kang administrative, Regina nakasalid ang human resource and logistical capabilities kang istasyon. Samtang sa bahin naman kang operational, Regina nakasalid ang law enforcement operation, paano i-deal ang krimen kag crime solution sa lugar, public safety kag kung paano mag-perform gamit ang command system kang banwa. Sa tulad, ginalantaw kang opisina ang pag-focus sa technology enhancement kaangay kang pag-computerize kang tanan, pag-empower kang cyber technology, kag ginsiguro nga makamaan sa technology ang bahin kang human resource kang istasyon, agad masustain ang amo nga kadaragan. Angat kadya, nagpadabot naman kang pagpasalamat ang opisyal sa logistical kang iban pa nga suporta nga ginatugro kang local government unit kang San Jose de Buena Vista, kaangay kang pagtugro kang mga CCTV footages, ongoing development kag tactical operation center, communication capability project, kag iban pa nga buruaton para liwat nga mabaton ng amo nga kadaragan. Kaimaw kang San Jose Municipal Police Station nga nalakip sa top 3 sa national level, amo ang Isulan Municipal Police Station sa Sultan Kudarat, kag Dayat Municipal Police Station sa Camarines Sur. Balita Regional halin sa probinsya kang Antique, Eileen Rose Magbanwa, nagabandera kang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.